Nagpahinumdum ang Securities and Exchange Commission nga likayan ang pag-invest sa dili lehitimong investment scheme labi na karungting dawat na og Christmas bonus og 13th month pay. Sumala sa Securities and Exchange Commission, ubay-ubay na ang modus sa pagpang-scam karon nga sagad ginaagi online nga pagdani sa ilang mabiktima. Mas mahimong igmat labi na nga ginapaagi na ang mga money scams sa online nga transaction. Karong kapaskuhan, nahimong uso sab ang pag-agni sa mga ginatawag nga paluwagan. Dako matud pa ang risgo sa online investments, sanglit dili di mo magukod ang scammers ugaling magkabulilyaso na. Hinuon nagpabilin pa ang Ponzi schemes nga mag-offer og dako nga interest. Busa panawagan sa SEC nga inay maninguha nga mutubo pa ang madawat nga grasya karong holiday season. Ang ngayan matud pa nga igasto kini sa saktong panginahanglan sa pamilya o dili makahatigumon aron dunay makuot panahon sa emerhensiya. Mamahimong i-check una sa website o application sa SEC ang lehitimong investment entities aron dili ma-scam. Yan, yung mga online paluwagan, yung mga benta slot, yan, meron din yan, lalo-lalo na ngayon, ano. Tapos meron din ba yung tinatawag na tasking and recharging, mga online jobs kuno, na kayo ay pagagawin ng mga tasks. Tapos, pag na-accomplish nyo na yun, ay meron kayong kikitain, pero hindi nyo mawi-withdraw yung kinita nyo.